Itong si San Pablo, kanunay gayod daghang mga threat. Threat sa iyang kinabuhi, sa iyang pagpadayag, sa maayong balita ni Hesukristo. Ug sa atong pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles, na ay mga komandante ug mga sundalo nga buot mo priso, pinaagi sa pagdakop kaniya. Dili sayon mga kaigsuunan ang maging misyonero o alagad sa atong Ginoong Hesukristo o alagad sa maayong balita o kamatuoran. Kanunay gayod nga naa ka sa delikado nga sitwasyon. Apan ang mensahe sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi kan San Pablo is that ang mga sitwasyon nga kahadlukan, mga sitwasyon nga dili naton makontrol, kini okasyon sa pagpadayag sa kaayos sa Ginoo ngadto sa uban. Kung kita karon naa sa krisis sa kinabuhi, dili lamang kini krisis sa atong kinabuhi nga tawhanon. Kung kita karon nakasinati og kasakit tungod sa problema sa pamilya, dili lamang kini yano og ordinaryo nga problema sa pamilya. Kung may mga pagbag-o sa imong mga kinabuhi karon, it could be a demotion or promotion. Kini dili lamang simple nga panghitabo sa imong kaugalingon. Kung ikaw na ay sakit, o ikaw nagproblema niini, dili lamang kini ordinaryo nga sakit sama sa uban, kundi kini mga sitwasyon nga gihatag kanato sa atong Dios nga oportunidad para maging saksi sa kaayo sa Dios bisan pa naa kita sa delikado nga butang. Ang pagtuo naa kanato. Hinaot paunta nga sama ni Pablo, maminaw sa Dios nga kitang tanan saksi sa kaayo sa kabubuton sa Dios. Hinaot paunta bisan asa kita unsa man ang atong ginahimo sa pagkakaron ug unsa ang atong giagian sa pagkakaron. Hinaot paunta kini oportunidad sa pagpadayag sa atong pagkakristyano. Palihog manindog.